Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kalmar ni mo. Amo, Lumaya kay. ni mo istorya abay-abay mga anogon kay kun moadto na sa uban oy. Sige ka. Basi nigkawaan na ni Jenny. Di ay noon ka magmahay. Anha pa ni mo ma-realize nga in love di ka niya. Pero wahin na dayon niya ang tanan. Bay, Or kita. Or kita. Sige na. Inigkuha ni mo Jenny karon. Dahil rin si mong gibati. Og musugot. Hagdarig kasal. Aron di na ka malutsan. Di na ka mabiyaan bay. Oh, saman. ah, Ang katawa. amaw Tawa ka. mga bay. Ayun. Mas may pagmulakaw na ka. Sige na. Ato na ko kay tingalig makabiya na to ron. Basta, pangyabi na to ha. Lakaw na uy. Ato na ko. Sige bay. Amping! Sa talaga na huna-huna ni Berto na. Imposible na kagusto si Jenny na ako. Imposible kayo. Oh. Aksidente na katong maong paghahog niya nako. Huwag ka tutuyo ah. Natumba rami og dili ko mahimong pulihan si Amy. Si Amy lang ang mahimong inahan ni Ellen. O kuha na ilain pa. Mubalik raw niya namo si Amy. O magpaabot ko niya na higayon na. Aduna na ako sa ospital. Lami ang ilang kape din eh, in fairness. Black coffee naman ang i-order ni mo. Dili ba pareha sa ang lasa? Actually, no. Maniglahi. Magdepende ka na sa pag-brew o sa klase sa coffee beans. Di ay? Ingon anak di ay? I like your smile. Ka-coincidence, no? Nalabyan ko ni mo nga gikan kang magiadto nga site. As in timing gid kaayo. Wanna know the truth? Ah, kay unsa di ay? Tuyo na kong gianhiti ka sa probinsya. Aron makita ka. Sure? May pagkabulero sa day ka, no? Actually, mao na yung problema na ako. Maan ko kanunay nga bolero. Straightforward magud kong pagkatao. Kung may magustuhan ko, I say it. O kung may dili ko magustuhan so sa katao, I also say it straight to your face. I'm not getting any younger, Jen. Wa na sa kong bokabularyo. Nga magpaliko-liko pa. The moment that I saw you, I know that you are the one. Josh. Kulbaan man sa tanim mo eh. Straight tinuod kaayo. Mura kog naigo og straight job. Make me laugh. Aron mas musamot pa nga kung pagkagusto ni mo. Ray. Baby, napasok ka? Let me blow your lips. Ayaw, uy. Ha? Ganina, gistraightan ko nimo. Karon i-blow na sad ko nimo. Grabe ka ha. Wa ko nimo gi-inform nga nag-boxing day ka. I have never laughed like this. Uban sa usa ka babae. Boom. Boom? Panes. Tatay, bless ko, tatay. Dave. Oh, niya ka man lagi. Abi ko ba og madugay ka pa? Si Jenny.
Ha? Oh, wa pa di siya? Ay pa di siya, nay? Ah? Ay, abot lang. Dili ba nga ikaw man ang angay na kong pangutanon, ana? Hain man dahil siya. Wala ni mo hapita sa ospital nga iyang gitrabahoan. Dito man ko. Pero umingon ang gwardya nga nakabiya na kuno sa kong pag-abot. Uy, Asa man din mabayana? Di nang pauli diretso. Kung naibaw pa lang ko nga wala siya mauli. Gipangita ko ta siya sa posible niya nga atuan sa iyang laagan dito sa lungsod. ay, pasag din. Ay, pasag din. Dalaga baya ng amiga ni mo. Naglingaw-lingaw ra kadto. Og ni ana to karong taon-taon. Mahiling ganit kay may short orders. Sabday sila din eh. Ganyan pa kang nagsigig tanaw si Morilo. Ganina pa man unta ko angay na uli, Gwed. Wa ko makapanangit sa amo nga madugay ko. Mamisita ang imong uyab. Ha? Woy. Dili siya mobisita ron. Kinsa may mo bisita nga wa man ko'y uyab. So, dili tari mo uyab ang imong gikauban sa sinihan kagahapon. Akong best friend. Oh, thank God. May chance pa rin ko. Josh. Excuse me, sir. Ma'am, here's your order. Oh, thank you. Excuse me. Kada ka ni mo gi-order. Let's eat. Eat with me, please. Sige. Here, try this. No. Ako na. Dili ka gustong akong hungiton? Walang kumaanad. O usa pa, bago lang ta nagkaila, Josh. Murag, sobra na ta ka-close kung buhaton na na. Eto tika niya. Ha? Please, tuguti ko nga ihato tika sa inyo. Gikan din sa coffee shop. Gusto kong makatultol sa imong gipuyan. Aron, makapamisita ni mo formally. Tarong, uy. Dili pa ba di na tarong nga lihok? I mean, dili pa ba di tarong nga lihok ang pagpamisita ni mo? I mean, Josh, dili ba paspas ra kaayo? Kung magdugay-dugay ko, maunahan unya ko sa uban. Wow, ma-straight cut, ma-uppercut, og tanang cut, magyudi ay ko uban nimo, no? Dili ka ba gusto og lalaki nga ingon niya na? Siguro, basin, pero... Pero, wa. Sige na, mga anak taron makapauli na ta. Layo pa kaayo ka o paulian ra ba? kung magabiyaan ko sa daan, dili pa ko nimo pugyan, aron adton lang ko matuog sa inyo. Unsa? Here, water. Drink. Kung ba nagit ko nimo ay, pwede hinay-hinay lang ta, ha? Okay, maghinay-hinay ko. Onsan kasi sa hinay ang imong gusto. Is it refined? Smooth? But I will make it slow but sure. Babe, nagsige kag paso-paso diha. Lingkod ko na. Nganong wa pa mauli si Jenny, nay? Ay, nalingaw tingali sa pagsuroy, oy. Kauban tingali ang mga higala. Wa siya musulti nako. May cellphone siya, nga nung dili man nimo tawgan. Uy, tuod. Nadubang wa pa ko magkahuna-huna. Wa pa magkumaanad gud nining butanga gud. Tawagan ako na nako, nay. Na sige. The number you have dialed is either Nagkontak? unattended or out of Out of reach man, nay. Please try your Paabutan na lang. Siya ng orasa, oh. Wa pa gid mauli ni mabayana. Mula ka una ko, nay. O asa man ka, nga gabiin naman. Apaso na ko si Jenny. Asa man. Basta bahala na, bisa nasa. Nakasiguro ko nga nara siya sa lungsod. Pangitaon ako siya dito. Basig magkabaiwas na hinuon mo. Kung mauli siya, nay, indang gagipangita na ako siya palihog, nay. Ato sa ko, nay. Mahingawam sa noon tag-apil. Hain man ka di ay siya. Mao ni dinhi ang inyong dapit? Oh, manaog na ko, ha? Wait. Abli na kumpultahan. Ako na. Please, let me.
Thank you. Gihatod pagid ko nimo. Ako ng obligasyon. So, asang inyo? Kana ba? Dili oy. Ilang tiyo na. Okay. Asang inyo? Ito di ka. May mo bag sa sunod higayon na lang, Josh. Manangid una ko ni Jenny! Bigbigikan? Dave. Kinsa ni mong gikauban? Ug nganong karon ka lang mauli? Diin mo gikan. Dave. Nasuko ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!